Josue 15. Ania ang bahin sa yuta nga nadawat sa mga panimalay sa banay ni Juda. Ang yuta misangko sa utlanan sa Edomea, sa habagatan hangtod sa kamingawan sa Zin, sa kinatumyan sa habagatan. Kining utlanan sa habagatan nagsukad sa habagatang tumoy sa patayng dagat, ngadto sa agianan sa Akrabim, hangtod sa Zin. Gikan sa habagatan mitungas kini sa Kades Barnea, agi sa Esron ngadto sa Adar, unya miliko paingon sa Karka, o mipadayon ngadto sa Asmon o misubay sa sapa sa utlanan sa Ehipto, ngadto sa dagat sa Mediteraneo nga maoy katapusan sa utlanan. Kini mao ang utlanan sa Juda sa habagatan. Ang utlanan sa silangan mao ang patayng dagat hangtod sa bakba sa suba sa Jordan. Ang utlanan sa amihanan nagsukad sa patayng dagat hangtod sa Bet-Hogla o mipaingon sa Bet-Araba sa amihanan. Unya mitungas kini sa bato ni Buhan, si Buhan anak nga lalaki ni Ruben. Unya gikan sa walog sa kasamok, mitungas paingon sa Deber, ug unya miliko paingon sa amihanan. Padulong sa Gilgal nga nag-atubang sa agianan sa Adumim, sa habagatang bahin sa walog. Unya miabot kini sa matubod sa Ensemes, o migula sa Enrogel, o mitungas lahos sa walog ni Hinnom, sa habagatang bahin sa bukiran sa mga Jebosihanon, diin nahimutang ang Jerusalem. Ang utlanan mipadayon ngadto sa tumoy sa bukid nga atbang sa walog sa Hinnom, sa kasadpan sa amihanang tumoy sa walog sa Rephaim. Gikan sa tumoy sa bukid miabot kini sa mga tubod sa Neptua o migula ngadto sa mga syudad duol sa bukid sa Efron. Didto miliko kini sa Baala o Kiriati-Arim. Diin milibot kini sa kasadpan sa Baala paingon sa kabungturan sa Edomea o mipadayon ngadto sa amihanang bahin sa bukid sa Jarim o Keslon, lugsong sa Bet-Semes o Silo sa Timna. Ang utlanan mipadayon sa mga bakilig nga amihanan sa Ekron, unya miliko sa Sikron, Silo sa bukid sa Baala hangtod sa Jebnel. Ang utlanan natapos sa dagat sa Mediteraneo. Ang utlanan sa kasadpan mo ang lapyahan sa dagat sa Mediteraneo. Kini mao ang mga utlanan nga naglibot sa banay ni Juda. Sumala sa gisugo sa Ginoo kang Josue, usa ka bahin sa yuta sa katawhan sa Juda gihatag kang Caleb nga anak ni Jephunneh. Kining yuta mao ang Hebron, ang syudad ni Arba nga amahan ni Anak. Gipapahawa ni Caleb ang sa maong dapit ang mga kaliwat ni Anak. Ang mga banay ni Sesai, Ahiman o Talmai. Unya, giatake niya ang katawhan sa Dabir, ang syudad sa nailhan kaniadto sa ngalan nga Kiriat Sefer. Si Caleb miingon, ipaasawa ko ang akong anak nga si Aksa sa makailog sa Kiri at Sefer. Si Othniel, ang anak nga lalaki nga igsuon ni Caleb nga si Kinas, mo'y nakailog sa syudad. Busa gipaasawa ni Caleb ang iyang anak kang Othniel. Pag-abot ni Aksa, giagda siya ni Othniel sa pagpangayog uma sa iyang amahan. Unya miadto si Aksa kang Caleb o sa pagkanaog niya sa iyang asno. Gipangutana siya ni Caleb kung unsay iyang tuyo. Mitubag siya, mangayo ako gasa, kay gibutang mo man ako sa dakit sa Negev, hatagi akog mga atabay.
Busa gihatag ni Caleb kaniya ang mga tubod sa kabungturan o kapatagan. Mao kini ang yuta nga nadawat sa mga panimalay sa banay ni Juda. Ang mga syudad sa halayong nga habagatan nga naangkon nila nga duol sa utlanan sa Edomea mao ang Kabsiel, Eder, Jagur, Kina, Dimona, Adada, Kedes, Hazor, Itnan, Zip, Telem, Bialot, Hasor Hadata, Kiriot Hezron, o Hazor, Amam, Shema, Mulada, Hazargada, Hesmon, Bet Pelet, Hazor Sual, Bersaba, Bisiotia, Baala, Jim, Esem, Etolad, Chesel, Horma, Ziklad, Madmana, Sansana, Libaot, Silim, Ain, o Grimon. 29 kasyudad ang tanan, lakip ang mga kalungsuran sa sikbit niini. Ang mga syudad sa kapatagan mao ang Estaol, Zora, Asna, Zanoa, Enganim, Tapua, Enam, Jarmut, Adulam, Soko, Aseka, Shaaraim, Aditaim, Gedera o Gederotaim. 14 kasyudad lakip ang mga kalungsaron nga kasikbit niini. Nahilakip usab ang Sanan, Hadaza, Migdalgad, Dilian, Mispe, Jektel, Lakis, Boskat, Eglon, Kabon, Lamam, Kitlis, Gederot, Bet, Dagon, Naama, ug Makeda. 16 kasyudad lakip ang mga kalungsuran nga kasikbit niini. Nahilakip usab ang Libna, Eter, Asan, Jepta, Asna, Neseb, Kela, Aksib, o Marisa. 9 kasyudad lakip ang mga kalungsuran nga kasikbit niini. Nahilakip pagayod ang Ekron ug ang mga lungsod ug balangay niini ug ang tanang syudad ug lungsod duol sa Asdod gikan sa Ekron hangtod sa dagat. Nahilakip usab ang Asdod ug ang Gaza ug ang ilang mga lungsod ug mga balangay hangtod sa sapa sa utlanan sa Ehipto ug sa baybayon sa dagat sa Mediteraneo. Sa kabungtaran, nahisakop ang Samir, Jatir, Soko, Dana, Kiriatsana, Anab, Estemo, Anim, Gosen, Holon o Gilo. 11 kasyudad, lakip ang mga kalungsuran nga kasikbit niini. Nahiapil usab ang Arab, Duma, Isian, Janim, Betapua, Afeka, Humta, Kiryat Arba o Sior. 9 kasyudad lakip ang kalungsuran nga kasikbit niini. Nahiipil usab ang Maon, Carmel, Zip, Juta, Jezreel, Jokdiam, Zanoa, Cain, Gibea o Timna. 10 kasyudad lakip ang mga kalungsuran nga kasikbit niini. Nalakip ang Halul, Betzur, Gedor, Maarat, Bat-Anot o Eltekon. 9 kasyudad lakip ang mga kalungsuran nga kasikbit niini. Nalakip usab ang Kiriat Baal o Graba. 2 kasyudad lakip ang mga kalungsuran nga kasikbit niini. Dito sa kamingawan sa Bat-Araba, Midin, Sakaka, Nibsan, ang syudad sa Asin ug ang Enggadi, 9 kasyudad lakip ang mga kalungsuran nga kasikbit niini. Apan ang katawhan ni Juda wala makaabog sa mga Jebusihano nga nagpuyo sa Jerusalem.
Nagpuyo paghihapon sila karon sa Jerusalem uban sa katawhan sa Juda.